Padayon. Alakon to mo pala. Ya, pwede di ay kita makainom mo gamay Bino. Okay. Pwede ba makainom o gamayng bino? Nag-refer ka sa unang Timoteo Kapitulo 5, versikulo 23? Oo. Okay. So, ang imong punto, ang imong conclusion, pwede di ay mag-inom o gamayng bino. Okay. Atong i-explain sa base sa imong kuan, kaning imong pangutana. Akong basahon sa Bisaya, mo ni ang gingon sa Bisaya. Ayaw na pag-inom og lunlon tubig lamang, kundili pag-inom og jutayng bino alang sa imong kuto-kuto og sa imong masubsob nga pagmasakit. So, ingon sa ayaw ginom og lunlon tubig lamang, sakti og gamayng bino. Alang sa mga palainom, o baka ang mga palahubog, kaingon tingali mo nga, ay, mo na yung bersikulo na mo. Nara na yung bersikulo, dili ni bersikulo ninyo. Kaya ang gibuhat magud sa mga palainom usab igsoon, no? Excuse me, palangga biya mo ni Jesus Christ. Pero ako lang na isulti para ma-emphasize lang. Dili ingon sa pagsakit kaninyo, kay nagmahal biya mi. Anyway, wa man ko naghatag og pangalan aron mahimong subjective kini nga mga pamaagi. Objective lang ni. Alang sa mga palainom igsoon, ang ilang hunahuna, nakapabor sila kaingon ayaw pag-inom og lunlon tubig lamang kundi pag-inom jutang bino. Lahi kay sa palainom mo ni ayaw pag-inom og lunlong bino lamang sakti og tubig aron mahimong punsi. Dili man is pwede mapunsi kay daghan di ang tubig gisgutan dinhi. Daghan ang tubig butangan og gamay nga bino. Lahi ang mga palainom mo ni daghan ang bino butangan og gamay nga tubig. So ano na kalahian kaysa daghan ng tubig butang ang gamay bino o daghan ang bino saktan og gamay tubig. Kung ingon mo buta og tubig daghan tubig nya gamay ga bino, ang labas ana igsoon is juice. Ingani magud mga pinangga, ayaw mo pagunahuna nga ang bino kaniadto og bino karon pareha. Ang bino karon igsuon niagi na og distillery factory. Kanang distillery factory mao ni for example 100 proof. Ang 100 proof but pasabot na 50% alcohol content. Kung ingon gani kag gitawag kag 75 proof, imo makita katungaan na mo na alcohol content. Now karon dili ka produce during sa panahon nilang David, panahon nilang Jesus Christ, wala sila ka produce anang 90 proof, 80 proof, dili na nila ma-produce kay wala na sa ilang nga technology kaniadto. Mao bitaw nga kung imong tan-aw nga kasaysayan si Alexander the Great nahubog tinadyaw to ang giinom. Mga gainom kaniadto dagko nga mga pitchil ang ilang gamiton, dugay sila kahubog. Kaya nga naman, it is between 12% nga to 15% or 18% alcohol content ang ma-produce kaniadto. Kaya wala pa may distillery factory kaniadto. So sa ato pa, kung imong tan-aw dinhi sa Proverbs chapter 20 verse 1, nagingon, wine is a maker, strong drink is raging, and whosoever deceive it is not wise. No? So kung imong tan-aw igsuon, mamagani kung imong daganon nimo sa Revised Standard Version nagingon, beer is a maker. Kaya nga naman nga gitawag niya beer. Kay ang equivalent man gud sa alcohol content, beer na siya. Na kung gidili man ang beer sa Proverbs 20 verse 1, samot na ang mga makahubog di lang kumbanggalan kay basig maglain ang kumpanyas mga anay. Now karon ingani. Kaniadto igsoon daghang klase ang Hebrew word sa maong bino na gitawag na tog yayin, meaning to say general wine na siya, pwede makahubog, pwede dili, o meaning to say fermented, pwede sad unfermented, nagadepende sa context nga mahibaw-an nato na siya. Unya na Hebrew word nga shikar, mabitaw na lugar din nga shikaru, kay nga naman lugar sa mga palahubog. Unya sa Greek igso nasa gitawag na tog oinos, og nasa gitawag og glucose. Kini oinos ni siya, it is a general wine. Di na itong mahibawan kung makahubog man ni o dili. Pero for sure, dili ni siya matawag nato nga parehaan ng nakita nato nga mga tag 90 proof. Dili na siya mauigsoon. Na ikaduha, kaning mga grapes gani, kaning grapes kung imo na siyang pugaon, alang sa konsepto sa mga Grigo ug sa mga Hudiyo, bino na ang tawag ana. Mao bitaw nga pag-ingog wine, usahay man gud atong i-translate ang Biblia sa atong kaugalingong pinulungan. Ayaw, kaya nga para ng love, pag-ingog love, I love you, L-O-V-E, I love to eat, L-O-V-E, I love to watch, L-O-V-E. Pero sa Greek, na ay philia, brotherly love, na gitawag nato og eros, love sa opposite sex. Payong kay kag agape, that is divine love, na ay corresponding sa Biblia na ay oinos, na ay glucose.
Alang sa ilaha igsuon, kanang juice, gitawag usab na nila o gitawag na to og wine sa konsepto nila. So, naay makahubog o dili makahubog. Mo magani ka kung imong balikan ang John chapter 2, si Jesus Christ, naghimog milagro diha. Daghan nga mga tadyog, gisudlang og tubig og gihimong wine. Unya kung imong tanawon, basahon nimo ang kinatibuk-an sa John chapter 2 igsoon, wa kay mabasa diha nga nay nangahubog. Ningon hinon mga tao nga kini nga bino mas lami ni sa atong natilawan. Alaala nila lami nga pagkalami ato nga juice. So walay nangahubog. Usahay ato mangudalon sa atong konteksto. Ikaduha nga punto, gitugutan sa pag-inom dinhi sa gitawag nato og juice or wine, di man nato ma-prove igsoon nga makahubog dayon ni siya. Kung ikaw sakit ang imong kuto-kuto. Unya, nagyan siya nga, og masubsob sa pagmasakit. Uy, kung nagbalatian ka, mabitaw nga, pagbalatian sa mo, aron magkainom mo sa bino. Kaya kung mo'y balatian, mo'y katarungan nga mo'inom mo ni ana nga bino. Ug imo makaplagan igsuon nga kung nagbalatian tungod sa high-tech na takaron, nanay pharmacology, nga mo rely man ka anang bino. Nakapadto ka dito sa pharmacy, pa-check up bagas to doktor, aron dali kayo mawala ang sakit sa imong tiyan. Nganong ato maning gamiton nga katarungan, nabitay sinultihan igsuon nga drink moderately is a school of drunkard, na daghang batan ang ginagmay inom hantod ang tolerance level nag-increase igsuon hangtod na dependent na sa alcohol musangko ngadto sa pagkapalahubog. So ako advice alang sa mga batan-on ug wa pa kainom, ayon na lang pagpractice og tilaw-tilaw kay basig eskwelahan pa na ngadto sa pagkapalahubog. Bueno, nakabsan kita sa atong first portion, bobalik kita karon tudtod.